Praise God. I'm so excited to share to you mga igsoon, naata sa series karon nga gitawag na The Joy in Doing God's Purpose. Ang kalipay kuno diha sa paghimo, sa pagbuhat, sa kabubuton sa Dios. Amen ba? Praise God. In other words, mga igsoon, yes, tinuod natay kalipay, diha sa gawas ng mga butang natay kalipay sa mga kadaugan, no? Kung naminaw mo mga igsoon, kung diri mo last Sunday, makita ninyo atong gi-differentiate ang kalipay, no? Joy sa English o happiness, no? Ang atong gisgutan nga ang happiness mga igsoon nagagikan sa mga butangan ng gawas or atong makita sa gawas mga igsoon. Like for example, natay kadaugan malipay ta. Natay panalangin malipay ta. Naaptay breakthrough, malipay ta. Amen ba? Pero ang joy, mga igsoon, bisag wa pa niabot ang panalangin, aduna kitay joy, tungod ka enjoy, wala magdepende sa mga butang sa gawas, ang joy nagdepende diri sa atong sulod. Amen ba? Hallelujah. Unya, nagingon diha nga, ang kalipay, tinud-anay nga kalipay, ato lamang mabatunan diha sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Nga una nato nga gisgutan mga igsoon atong nasayran nga ang kabubuton sa Dios atong kinabuhi himuon ta niya og minister sa reconciliation. Ambassador ta sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Nga ang atong pinakatrabaho, ang atong pinakatawag mga igsoon, no? Dili lang to be successful, but to be an ambassador, representative ta sa Ginoo. Nga bisag asa ta mo adto mga igsoon, ang Ginoo ang ilang makita sa atong kinabuhi. I'm not saying we will be perfect mga igsoon, kaya aning kalibutan na wag gyud perpekto ning kalibutan na mga igsoon. Si perpekto ra tingali nga pangan, katong perpekto nga pangan, mao'y perpekto mga igsoon, pero kita tanan we all fall. Pero it doesn't mean gadi makita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Mao nang gitagaan ta sa balaang espiritu o fruit sa Holy Spirit. Prutas nga gikan sa balang espiritu. Nga naman, haron masinati, matilwan, no? Ang bunga sa balang espiritu diri sa atong kinabuhi. Hallelujah. Nga kung asa ta mo adto, in fact mga igsoon, ang evangelism is not just the words nga mogawas atong baba. Kay sometimes kung kanilang pulong nga atong ipagawas mga igsoon, usahay mahait ni mga igsoon o nga matagbasan nato ang mga katawhan mga igsoon. Pero sometimes it is more than the words. It is the act. It is the glory nga makita nila sa atong kinabuhi. Amen ba? Ikaduha, last week atong nakatunan nga gusto ta himuon sa Ginoo og mga saksi. No? Saksi ni Jehovah. Pero dili ang religion nga saksi ni Jehovah, but saksi sa Dios nga kung asa ta moadto mga igsoon, mahimo kitang saksi. Apan usa ka butang ang gikinahanglan para mahimo tang saksi mga igsoon. Atong makita, atong madungog ug atong masinati kung kinsa ang atong gisaksi. Amen. Mo tong last week mga igsoon, nag-altar call ta kung kinsa ang gusto makasinati sa presensya sa Ginoo. Karong kahaponon mga igsoon mo padayon ta no sa atong series nga gitawag og The Joy in Doing God's Purpose. Unya adto kita sa Lucas 4 bersikulo 18. Lucas 4:18, ready 1 2 3 go. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako tungod kay iya akong gidihog aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Ang sumpay na dong. Iya kong gisugo sa pag-ayo sa mga masulubong kasing-kasing, sa pagwali sa kagawasan sa mga bihag, o sa pagpahiuli sa mga igtatanaw sa mga buta, sa paghatag kagawasan sa mga gipiutan. Wow! Hallelujah! The Spirit of the Lord is upon me. Unya si Ginoong Hesus ang gasultian ni mga igsoon nga ang balaang espiritu kuno anaa kaniya o gidihugan siya, no? At sa pagbuhat aning mga butanga mga igsoon. And I do believe na ay gusto isulti kanato ang balaang espiritu. Na ay gusto isulti kanato ang Ginoo mga igsoon sa atong kasing-kasing.
na ay gusto ipukaw ang Ginoo diri kanato sud sa atong espiritu ug sa atong kalag. Magampo kita. Amahan nga langit nun, salamat kayo sa imong pulong. Salamat kayo o Dios nga ang imong balaang espiritu mo ay bantugan nga magtutudlo o Father God. Tudloi kami Ginoo sa mga butang o Dios. Hallelujah nga gusto nimong ipasabot kanamo karong kahaponon o Father God. Among gibakante among hunahuna o kasing-kasing haron Lord makabubo ka sa mga bag-ong butang Ginoo Lord God kanang gikan gyud kanimo para kanamo karong kapanahunan o Father God. Lord, nagampo ako nga imo akong tabunan sa imuhang cross haron ikaw ang makita ug madungog og dili ako. Mo'y akong pagampo Ginoo nga ang imong gamhanang tuong kamot magagunit sa imong galamiton karong kahaponon haron ikaw ug ako magapamuhat lamang alang sa imong kahimayaan sa ngalan ni Kristo Hesus ug ang tanan moingon og amen og amen. Manglingkod ta mga igsoon. Thank you, Jesus. Well, kani atong gibasa mga igsoon, asa man to dong? Kani atong gibasa sa libro ni Lucas 4, mauning panahona diin nagtapok sila sa sinagoga mga igsoon. And then si Ginoong Hesus mga igsoon tuwa po didto, o nagihatag sa iya ang libro ni Isaiah mga igsoon. Naanay mga libro sa propeta dito mga igsoon. And then sa dihang gibasa ni Ginoong Hesus mga igsoon, ngayon siya, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako tungod kay iya akong gidihugan aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabus, iya akong gisugo sa pag-ayo sa mga masulubong kasing-kasing, sa pagwali sa kagawasan sa mga bihag o sa pagpahiuli sa itatanaw sa mga buta, sa paghatag kagawasan sa mga gipiutan. Pag human niyag basa mga igsoon, gitunol niyag balik dito sa skriba mga igsoon o nga nilingkod sa Ginoong Hesus. Ug ang tanang mga katawhan mga igsoon na minaw niya nga murag nakanasa, grabiha pagkasulti. Kay pwede mga igsoon nga nagdala siya, nagsulti siya sa pulong sa Ginoo, apan walay impact mga igsoon. Pwede nato ma-memorize ang Biblia mga igsoon. Pwede ta makakita sa mga sipyat sa uban nga atong dunulan sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay naatay kaalam, kahibalo ug unsay buhaton, pero lahi mga igsoon ang gikan gayod sa balaang espiritu. When Jesus Christ mga igsoon nibasa ana mga igsoon, wala lang siya gabasa og prophecy ni Prophet Isaiah mga igsoon. Kay naani sa Isaiah 61, propesya ni Prophet Isaiah. Kundili ang iyang gibasa mga igsoon, ang katumanan sa propesya o sa kalibo katuig mga igsoon. Tungod kay kani nga prophecy mga igsoon, gitawag ni siya messianic prophecy. Messianic prophecy, mga prophecy nga nag-talk about ni Ginoong Hesus. And then sa iyang pagbasa, ang iyang authority ni gawas mga igsoon, nga naman, siya man ang gihisgutan ni Prophet Isaiah. Siya ang gihisgutan nga gidihugan mga igsoon. Siya ang gihisgutan nga Messiah mga igsoon. In fact, kaning name nga Jesus Christ mga igsoon, nagtuota nga si Christ, apelyido na ni Jesus. Permiro na ko ani mga igsoon, nagtuod jud ko nga kaning Kristo, apelyido ni sa gatong Ginoong Hesus. Dili di ay. Ang Jesus, it means Messiah or Savior. Apan ang Kristo mga igsoon, Christ means the anointed one. Si Kristo nga manluluwas og Messiah nga ang gidihugan sa Dios. In other words, si Jesus ang gihisgutan ani. Unya, with all authority ni barog si Ginoong Hesus mga igsoon, unya ningon siya ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Pero nahitabo ni mga igsoon sa dihang humana siya gibautismuhan ni Juan Bautista. O sa dihang gibautismuhan siya mga igsoon, pag-isa niya sa tubig, nabuak ang laing mga igsoon. Balaang espiritu nga sama sa usa ka kalapati nga ni tugdon ngadto kang Kristo Hesus o nga adunay tingog nga ningon, mao kini ang akong anak. Diin ako nahimuot pag-ayo. This is my beloved Son in whom I am well pleased. In other words, gikunsaran siya sa balaang espiritu mga igsoon. Mao na nga, pagbarog niya dito mga igsoon, it is the fulfillment. Say fulfillment.
katumanan sa propesiya ni Prophet Isaiah nga mauni si Jesus, ako mao ang gidihugan sa balaang espiritu, no? Tungod sa mga katuyuan nga haron imantala sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Hallelujah. And when we receive the Lord Jesus Christ, kinsa may nidawat ni Ginoong Hesus din niya. Amen. All of us we receive. When we receive the Lord Jesus Christ, ang tanaw sa mga tao nato mga igsoon, ang ilang makita ang atong mga sipyat, ang atong mga dagma, ang atong mga kamuritsing, atong mga failures, tanang apan makitaan mga igsoon. Apan sa dihang gidawat nimo sa Ginoong Hesus mga igsoon. Oh. And then ang Ginoo nagatan-aw nimo, wala na siya makakita sa Reggie. Ang iyang nakita ang iha ng anak nga naasod sa mong kasing-kasing. In other words, when God the Father declares, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased," He's not just talking to Jesus, but He's talking to the one who was Jesus sa iyang kinabuhi. Come on. Hallelujah. And sometimes we are so focused on the ups and downs and the highs and lows sa atong kinabuhi, mga sipyat, mga dagma sa atong kinabuhi, nga gani ang atong langitong amahan sa dihang imong gidawat sa Ginoong Hesus, nagatan-aw kanimo gina, "This is my beloved Son. This is my beloved daughter, in whom I am well pleased." Amen. Inana ang tanaw sa Ginoo nato mga igsoon. Nga naman, kundi pa inana ang tanaw, dilitad niya tagaan og tawag nga mao nga mahimo kitang ambassador o mahimo kitang witness. Come on. Being an ambassador ato nang gisgutan nga dako kaayo na siya nga katungdanan mga igsoon, and only dili tanan pwede mahimong ambassador sa usa ka nasod. Pilion na sa presidente ang pinaka-qualify nga mahimo og ambassador nga ipadaan niya sa lain-laing lugar. But then God said, "Gipalahi ko ikaw, gilukat ko ikaw, haron himuon ta ka og ambassador." In other words, dili pwede sa atong mga katakos nga mahimot ang ambassador. Nga kini si kuan maayo ni himog ambassador kay wa gyud ni siya kontra. Tanan, amigo, gikan sa eskina, hanto, dalang yun dito sa tumoy-tumoy, amigo, jud kayo. Kung mangutana ka, ay sus, buutan ka na, kanimo atong himbuong ambassador. No. Nga naman, dili man na mo standard sa Ginoo. Ang standard sa Ginoo, mga igsoon, is when naa ang iyang anak nga naghari sud sa atong kinabuhi. And that qualifies us. Maunay nakakwalify na ito nga mahimong ambassador, si Kristo Jesus nga naa sa atong kasing-kasing. Lingi ay mong tapad mga igsoon, nga pahiyumi gamay. Ignacia, ambassador ka ni Kristo. Hallelujah. Oh, representative ka sa Ginoo. Inig-adto nimo, inig-uli nimo sa balay. Oh, dili lang ni si Reggie nga ni uli. Dili lang si Susan nga ni uli, dili lang si John nga ni uli sa ilaha, representative ni sa Ginoo. Inigbalik nimo Singapore, Kas, dili lang ni si Casilda nga naabot og balik sa Singapore or Thailand or Taiwan or sa siya dados Ginoo. Apan ambassador ni sa Ginoo nga gipadala. Come on, are you seeing this? Are you seeing this? Inig-abot nimo sa imong opisina, dili lang ka ang maintenance ni anang kumpanya, dili lang ka ang call center agent din ng kumpanya, dili lang ka ang agent din ng kumpanya, dili lang ka office staff din ng kumpanya, ambassador ka ni Ginoong Hesus. Come on. Hallelujah. And it doesn't matter what position or unsay imong possession sa kinabuhi mga igsoon. What matter is kinsa ang naa sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Nga si Ginoong Hesus ang naa naghari sa atong kasing-kasing. Amen ba? Hallelujah. Sa Mateo 28:17-20 mga igsoon, atong basahon.
Mateo 28:17 ngadto sa 20, nagaingon diha, ug miduol si Jesus ug nagasulti kanila sa iyang mga tinun-an nga nagaingon, ang tibuok nga gahom gitugyan kanako sa langit ug sa yuta. Wow, 19. Busa, panlakaw kamo ug panudluan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sunod, magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo ug ania karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. In other words, mga igsoon, ingon si Jesus, all authority, ang tanan nga kagahom gihatag na kanako sa langit, sa yuta ug sa ilahom sa yuta. Kumingon tagtanan mga igsoon, na pa ba'y nahabilin? Wa na. No? In other words, ang atong balatian na abay authority. Ang atong problema na abay authority, ang atong pagpanginahanglan na abay authority, mga igsoon, wala na. Tungod kay ang tanang authority na ana diya sa Ginoo. Unya sa 19 ningon ang Ginoong Hesus, busa, atong ibalik dong, 19 dong Ivan. Busa, are you with me? Panglakaw kamo, no? O ipanugid, isugol, itudlo ninyo ang sa tanang nasod. No? Go and preach unto the whole world. Isulti ninyo ngadto sa tanan. What happens, mga igsoon, is kanina, akong tawag si Brad Berto o si Brad Lito, dahil bro, harun tulo ta kabuk gwapo dari sa taas. Ali bro. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Atong pakpakan ng Ginoo, mga igsoon. Hinay kay mulakaw, basta di pakpakan. Praise the Lord. Okay, murag kuwang pamigusa na. Ako tawag ko sa Renato. That's been, that's. Kani, may kainin mo sayo, ato ning pasayawon. Hallelujah! Praise the Lord. Okay. Ang nahitabo, thank you bro. Ang nahitabo, mga igsoon, form tag circle, gunitay ta. Ang nahitabo, nakabaton ta og gahom diha sa Ginoong Hesus. Amen? Pero, ang atong focus na sulod. So, ang mahitabo, mga igsoon, ang makita nato, uy, nahiwi man imong bungot, bro. Uy, nagmask lagi mong duha kami, wa mi nagmask. Uy, nabasa lagi ka, gayilo man ka, bro. Ngano man, ang atong makita, naatay kagahom, pero ang atong makita ang nasa sulod. Ngano man, ningon si Ginoong Hesus, ang tanang kagahom, anian na kanako sa langit, sa yuta o sa ilawom sa yuta. Busa! Panglakaw ka mo. In other words, pwede ta nga in unity, pero pwede ba tang mo talikod dito? Gunit na bro. Ayag suod bro. Musuod bas lito. Mailan dyan yung mga bugbog ka mo ito ni. Nakita niya, unsay diferensya? Ang imong makita, ang imong adtuon. Ang imong makita ang sitwasyon sa kalibutan, sitwasyon sa iyong silingan nga nanginahanglan sa Ginoo. Sitwasyon sa iyong opisina nga nanginahanglan sa presensya sa Ginoo. Ngano man, nituman man ta sa inyong go. Panglakaw kamo. Ang ato karong focus to sa gawas. Kung ang atong focus, bisag naapatay kagahom, unya na sa sulod, mga igsoon, kita gyud mga ginagmayng detalye, mga igsoon, sa mga nahiwi nga kilay, baga ang lipstick, maskara nga ang usaray na butangan, ang pikas wala. Nakita na to, mga igsoon? No? And every time mag-gather together, mga igsoon, atong mahisgutan, ang somebody naara sa suod na to. Nagingon ang pulos gyud, busa panlakaw kamo. Ang atong focus to sa gawas, we have all the authority, mga igsoon.
Nakita ba nato? Ato pakpakan ang Ginoo mga igsoon. Thank you so much, bro. Thank you so much. Thank you so much. Hallelujah. Praise God. Ako lang yung gi-illustrate mga igsoon. Kay di madag ako ra usa mga igsoon. Murag maliso-liso akong kamot dali mga igsoon. Amen. And when you do that, kung imo nang buhaton mga igsoon, wala diri si Michelle na nami na create ng Bible study diri karon diha sa Panting kada Wednesday, pero wala siya karon to siya sa Surigao, si Michelle ug tibuok pamilya. Sa dihang na reminded siya, no? Nga ang tawag dai sa kinabuhi nato ambassador og saksi. Sakay silang taxi mga igsoon, nagkulba-kulba ang iyang dughan, pero giingnan gyud siya sa Ginoo nga. Sultii sa gugma sa Ginoo. Lami kay ita makasulti mga igsoon nga lami kay pagkaon daring dapita. Kanang pungko-pungko diha sa puwente mga igsoon, ang uban ana wa katultol tungod kay nangadto gyud sila. Ang uban ana nakatultol tungod kay naay nagtabi nga gikan didto nakakaon. Ang mingon sa lami dito sa tsarong bulaklak oy. Inigpaak na bahala na inig kahuman magtinikling. Ting ting sakit ang tuhod. Tinikling. Are you with me? Ayun, daghang nangabot nga naman, lami man ta musto. Come on. Kana bitong na mga promo, anong maabot man sa ako ang mga text nga na promo aning ko ana i-click lang ning link. Na magpadana ko og kanang na mga promo like kanang Cathay Pacific or Petron or unsay mga promo, no? Nga naman, tungod kay atong gusto ipahibaw nga na promo, nga napoy ganti, ana. Come on, are you with me? In other words, you are built in to share. Di man ko maayog marketing parehong Renato, good pastor. Di ka kinahanglan og title nga marketing. Kay built-in ka to share. Grabiha ba, dinduta lagi sa kuwan ba, katong bag-o nga kanang salida sa sini, katong Top Gun. Top Gun man to, no? Ano tanaw-tanaw sini kay pati mahala sinihan. Katong Top Gun, dinduta ba, amo ba, ang imong amigo nga gistoryahan tungod sa imong pagsulti nga grabe kayo. Pagstorya ko nimo tungod sa kanang nadasig kay katungod sa kanindot sa salida, nausab ko nimong naong namura na kag si Tom Cruise. Ang aksyon ni Tom Cruise kuha na nimo yung istorya oy. Agabiho lagi. Nga naman, ganahan ka sa salida. Unya ang naminaw pod, hala, nagpanikab dinuod ba? Allah. Buak sa alkansiya, oy. 400 mo sinihan. Pag-abot ito sa teller, usa nga ka-ticket, miss. Tagpiso ra ba ni miss? Sorry kaya 1, 2, 3. Inangaot na ang naglinya sa luyo. Dugaya sa ni mahuman. Buak ang alkansiya. Nga naman to? Gibayran ba ta Top Gun? Gibayran ba tang Tom Cruise? Tungod kay built-in ta nga mo share. Gitagaan tag built-in daan, equipped ta daan nga mo share gid ta. Come on. And God is telling us to go. To go. To go and preach the gospel. Go and preach the gospel. It is gitawag na to Great Commission. Akong gi-challenge ang akong kaugalingon tungod kay mangutana lang ko ninyo ha. Wala ni siya ikuan. Mangutana lang ko ninyo. Kamo ray tubag. Ay sa kun yung tubag ha. Kamo lang. When was the last time that you share the love of God to others? Randomly. I'm not talking about imong friend na po nakatuig nga gahisgot mo grabihas Ginoo day oy. Ay mare, pre, grabihas Ginoo. I'm not just talking about that. Kay usual, mao gina siya mahitabo sa atong kakaigsunan. I'm talking about those gawa pag yun kadungog sa Ginoo.
nagplano mi, deep inside my heart, I'm just waiting for the right time nga mubalik mi sa jeepney evangelism. Wherein manakay lang mig jeep diya 14 day, and then while magdagan ang jeep, mo share mi sa gospel. Kulbaan ka, tinuod. Kuyawan ka, tinuod. Magstorya ka, magbuto-buto. Matulpas usag ka kauban namo nga ang iyang singot kuno gikan sa tuhod ni abot sila palapa. Jeepney puno kayo nag-share siya sa word of God. Pero pag uli sa balay mga igsoon, ang joy, come on. Ang kalipay nga gikan gyud no sa kinasuluran mga igsoon dili kabayran. In other words, mga igsoon, dili ang kalipay gikan lang sa atong unsay naa nato mga igsoon. Lipay kay ko basta manok ako sudan, lipay kay ko. Yes, tinuod na kalipay na, pero kung joy ang imong hisgutan mga igsoon, it comes from doing the work of God. Bisag dili manok ang gisudan, bisag dili baboy ang gisudan mga igsoon. Bisag seafood lang. Unsa man ang seafood, pastor? When I see food, I eat. Bisag kung say kitaan ba kanon. Ang kalipay di mabayran mga igsoon. Pero ato nang makuha, maunay nawagtang nato karon. Ngano man tungod kay na focus tag unsaon nato pag-survive kay basig mobalik na sa ning pandemic. Nga sige tag focus ana mga igsoon, nakalimot ta nga ang atong paglaom naa kang Kristo Jesus. Nga ang atong proteksyon naa sa Ginoong Hesus. Nga di na ta mo gawas, mupuyo na ta, mahadlok na ta mo gawas mga igsoon. Are you with me? God wants us to do His will. And while doing His will, He gives us joy. All right. Hallelujah. Matod pa sa Roma 8:11. Roma 8:11. Kita na niyo mga igsoon? Nasa babaw gamay ka ng Roma 8:11. Ato ka na sa pagbasa. Ready? 1, 2, 3, go. Apan, kung ang Espiritu ni adtong nagbanhaw kang Hesus, gikan sa mga minatay, nagapuyo kaninyo ang nagbanhaw kang Kristo Hesus, gikan sa mga minatay. In other words, mga igsoon, ningon si Jesus, all authorities has been given to me. And when, kung naa si Ginoong Hesus, naang balang Espiritu diha sud nimo. Mangutana ko, naa ba ang balang Espiritu sulod ka nato? Naabay pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga gipuyan kas balang Espiritu. Asa man? Manawag ko na. Kaning di mo tanaw mo akong to. 1 Corinto 3:16. Nakaibalo ba kamo nga ikaw ang templo ug ang balang Espiritu nagapuyo na kanimo sa dihang gidawat nimo si Ginoong Hesus mga igsoon, anaa nagapuyo ang balang Espiritu sud kaninyo. Ug kanang balang Espiritu ha aduna nay kagahom nga nibanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga minatay. In other words, the same Spirit who has the power to raise Jesus from the dead is the same Spirit and power that is within you. Wow. Wow. That's why we are not limited to just be forming a circle and just looking at each other. That power gives us the ability to look outside of the circle. To look outside kinsay nang ginahanglan sa Ginoo. To look outside kinsay nang ginahanglan sa gugma sa Dios. Hallelujah. Karong Sabado mga igsoon, mubalik atong simbahang pambata ministry. We just have our meeting with the volunteers atong Sabado. Yes, gahapon, no? And naatay mga almost 20 mga igsoon nga volunteers. But we are still looking for volunteers, mga igsoon. We will start diri sa atoa. Di sa tamo palayo.
Kay kaning atong barangay, kaning barangay San Roque, 12 ka buok ni sityo. Kanang 12 ka sityo mga igsoon, di tanto na matingob, hinay-hinay lang na. Kay bahaan tagbata ana mga igsoon. Usa ka sityo lang alone, kanang Panting, pila ka kabata diha mga igsoon. We want to start karong Saturday with 3 sityos, Panting, Lugarta, and then Mabini. Then as we go along, maka-adjust ta, na napuntay additional pool of volunteers mga igsoon, kay we want to serve the children. We want to serve the children. Nga naman, kaning mga bataa mga igsoon, look at this mga igsoon, this is what God has placed in our hearts. No? Kaning mga bataa, na ani pamilya. Na ay mama, papa, tiyo, uncle. And these people need Jesus. Pwede ni mahimo na to connection nga pwede na to mawali, mastorya, ma-share ang gugma sa Ginoo ngadto nila. Amen. Kitang tanganan mga igsoon nang inahanglan ta og Ginoo. Amen. So, mao nang gitagaan ta sa balang espiritu, gitagaan tag kagahom, gitagaan tag ministry sa Ginoo para ma-share nato ang atong kasinatian, ma-share nato ang gugma sa Ginoo ug ma-share nato ang kalawasan nga naa kang Kristo Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you Jesus. Now, if we go back sa Luke 4:18, ako lang i-clarify gamay, di nato ni mahuman karon mga igsoon, but I want to clarify, ako lang i-point out kining usa ka point diri karon. Balikon ko na nato Luke 4:18, bro. Oh, abdi ka Ivan. Ivan ba akong kauban diha? Oh, ato pakpakan ng Ginoo ni Ivan mga igsoon. Salamat kayo, bro. Thank you so much. Hallelujah. Ang espiritu sa Ginoo ani kanako tungod kay iya akong gidihog aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Woo! Mangutana ko. Why wrong answer aniha? Imantala ang maayong balita. Nasayod man ta nga ang espiritu sa Ginoo naa kanato. Amen? O nga ningon man si Ginoong Hesus nga ang espiritu sa Ginoo naa niya. O nga gidihugan siya. In other words, kana imong tapad karon, gidihugan sana. Bisag bata pa na, gidihugan sana siya. Kay naa sana siya iyang circle of friends nga kaila. No? Mutuo kag sa di akong anak 8 anyos pa magina, pero sa iyang mga amigo-amiga, ang ilang hisgutan, maghisgot sa sila about Jesus. Mag-share sila sa ilahang religion dito, mangutana po sila, naapo na, sa ilang kabata. In other words, all of us, gidihugan ta sa balahang espiritu. No? Unya, ang dihog na ay purpose, aron ipamantala sa maayong balita ngadto sa mga kabos. So ang dato din wala way labot ani. Kung naidato diri sorry na lang mo. Sorry, wrong. Unsa may pasabot ani mga igsoon? Atong sabto ni mga igsoon kay base nun niya og makalingkod ta sa atong tag-iya diha sa kompanya, unya dita mo share dato unsa ni si sir nya ang gingon dito gidihugan ra man ko aron pamantala sa maayong balita sa mga kabus. Awa ni labot si sir. Si Mayor wa nilabot. Mao ba day pasabot sa pulong sa Ginoo? Ang kabos diha mga igsoon, kabos diha sa espiritu, poor in the spirit. In other words, ang kabos mga igsoon nanginahanglan wala. Nanginahanglan. Kung physical ang atong hisgutan, material atong hisgutan, ang kabos nanginahanglan, right? Kana ang hisgutan diha spiritual. In other words, bisag daghan tag kwarta, daghan tag balay, daghan tag sakyanan, kung wala tay Ginoo sa ato ang kinabuhi, kabusta. Nanginahanglan ta. Nga ningon diha, ipamantala ang maayong balita ngadto sa mga. Pero I'm gonna ask you, unsa may maayong balita nga atong ipamantala? Kay gidihugan man ta. Unsa man ang maayong balita nga atong imantala mga igsoon? Silent night.
Holy night, all is come. Unsa man ba? Share the love of God. Dili sa akong wala, nagaingon siya nga share the love of God. How about dili sa akong tuo? Dali, unsa man, just give your answer mga igsoon. Ikaw, kung gusto ka mo-participate, come on, comment in the comment section below, no? Let's make this lively, no? And interactive. Bro, Savior, unsa man nga ang maayong balita nga si Jesus mao ang atong manluluwas, right? Right. Yeah, as I've said, walay wrong ani mga igsoon. Murag kani mga anak ni Langel, murag ganahan sila motubagan, gaya sa nako tawgon ani. All right. Dili sa tunga, dili man naman sa left, man naman sa right. This guys, Sister Hendrik. Natunga Sister Hendrik. Share ang pulong sa Ginoo. Right. Right. Di ba? Wag tanga itong mga duka. Yes, tanan ninyong tubag, insakto. Pero, mato ko nuta sa kwan. Para makita na ko, before ko mo share, na ako sang ipakita niyo gamay. Matod sa Mateo 3, versikulo 2, si Juan Bautista, siya ang nag-andam sa agianan para kang Kristo Jesus. Atong basahon pagdugang. Ready, 1, 2, 3, go. Maghinulsol ka mo. Alright. Karon, pagsugod ni Ginoong Hesus sa iyahang ministry, ang iyang first message, gitawag ni nato in the Bible the principle of the first. No? Mateo 4:17, atong basahon. Ready, 1, 2, 3, go. Sukad niya ito, sa duha ka bersikulo nga atong nabasa, unsay tan-aw ninyo ang maayong balita diha? Haduol na ang gingharian sa langit. Ningon si John the Baptist, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Ningon po si Jesus pagsugod niya, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Romans 3:23, wala na diha bro. But ningon diha, no? For all have sinned and come short of the glory of God. In other words, nakabsan ta sa himaya sa Dios, dili ta makakabot sa Ginoo tungod kay adunay sala mga igsoon. But now Jesus came, unya nihatag siya mensahe ningon siya, pag hinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. In other words, when we say haduol na, pwede nimong makabot na. And part sa gingharian sa langit, mga igsoon, mao ang imong salvation. Mao nga kung naay mahitabo nato, unya nadawat nato ang Ginoo, asa ta mo adto? Sa langit. Come on. Pero ang kingdom of heaven or kingdom of God nga mao ang good news mga igsoon is pwede nato nga ma-avail, pwede nato masinati mintras buhi pa ta. Nag-edad kog 20 mga igsoon, mao ipagdawat nako sa Ginoo. So pag edad na kog 20, gidawat nako sa Ginoong Hesus, nahimo ko nga natawo pag-usab. By the way, ang natawo pag-usab dili na religion mga igsoon, experience na nimo sa imong spirit kay mao lagi nahimulag man ta sa himaya sa Dios. Sa dihang gidawat nimo sa Ginoong Hesus, na konekta ka pagbalik na ana kay relasyon, natawo ka pa usab diha sa imong espiritu. Ako na to? So meaning to say, pag edad na kog 20, gidawat na ko si Ginoong Hesus, natao ko pag-usab. Baby Christian pa. No? 1 year old. If ang maayong balita, mga igsoon, mao nga makasud na ta sa gingharian sa langit, mga igsoon, inig kamatay na to, for me, nga 1 year old, murag di na good news for me. 1 year old pa biya ko. O nga, sagdi lang kay inikamatay ni mo, maadto naman ka sa langit. You'll be anticipating of the things nga inig kahumani mo nining kinabuhia,
Muadto ka sa langit. What if naapa ka nakuha na to mga igsoon? What if buhi pa ta? What if naapa ta diri mga igsoon? Because ang dihog mga igsoon, wala ta dihugis Ginoo haron mamatay ta nga moadto ta sa langit. Come on. Are we getting this? Gidihugan ka haron iproklamar ang maayong balita nga ang gingharian sa Dios haduol na. Ang gingharian sa langit haduol na. Ug unsa man ang naa sa gingharian sa langit, naa diha ang kaluwasan, naa diha ang kadagaya, naa diha ang kalipay, naa diha ang katubagan sa imong mga pag-ampo, naa diha ang kalinaw. Come on. Si Jesus ug si Nicodemos nagstorya sila mga igsoon. Si Nicodemos usa ka Pariseo. Unya ningon si Nicodemos na sa John 3 mga igsoon. Ningon si Nicodemos niadto siya gabi kay di siya gustong makit-an nga usa siya ka pari unya niadto siya ni Jesus. Ningon si Nicodemos nga kay bawo ko nga magtutudlo ka nga gidihugan sa Dios. Basaha lang ninyo mga igsoon John 3 no. Unya ningon din siya nga kay di ka kahimuan ang mga butang kung ang Ginoo wala magauban kaninyo. Pero wa mo sakay si Jesus. Ni ditso siya sulti og unsay gikinahanglan ni Nicodemos. Iningon si Jesus, sa pagkatinuod, dili ka makakita sa gingharian sa Dios kung dili ka mataw sa pag-usab. Nangouts Nicodemos. Ingon si Nicodemos, time sa aragod. Pasabot nimo maestro, magtutudlo, nga musud kog balik sud sa tiyan sa akong mama. ningon si Jesus nga ang katong nataw sa tubig, apan ang nataw sa kalayo sa balang espiritu, nataw sa espiritu. In other words, kung nataw ka in nataw ka sa normal nga birth nimo, meaning to say physical nga pagkatao nimo, physically you're alive. But ang imong spirit patay. Pero kung mataw ka diha sa imong spirito, mahimo ka mataw pag-usab. And it's the born again experience nato mga igsoon. Ningon din si Jesus, unless di ka makasinati ana, di ka makasulod sa gingharian sa Dios. Di ka makasulod sa gingharian sa Dios. In other words, mga igsoon, bisag buhi pa ta, pwede ta makakita, makasinati, o makasulod sa gingharian sa Diyos. Ay sa Pastor Mark, abi man ako mamatay sa kudaan, ay ako Come on. Kay if ang good news, inigkamatay nato, moadto tas gingharian sa Diyos, kinsa may ganahan na moadto sa gingharian sa Diyos. No, naapamanta, buhi pamanta. So, while buhi ta, unsay atong buhaton, iproklamar nato ang gingharian sa Dios. Iproklamar nato ang maayong balita. Unya, while nagproklamar ka sa maayong balita, mga igsoon, no? Nag-ingon diha mga igsoon, maayong balita ngadto sa mga kabus, iya akong gisugo sa pag-ayo sa mga masulubong kasing-kasing. In other words, after nimo i-proclaim ang gingharian sa Ginoo, na ay manifestations and demonstration nga gikan gyud sa gingharian sa Dios. Come on. Ay kog tubaga mga igsoon, pila man nato diri nga nasayod ka nga nagmasikton sa inyong silingan, sa imong higala, and then, niyon ka nga, nasakit na ikabay. Ipahuway lang na diya ba eh. Sa gawas-gawas ba kaya nasakit? Ba't pila na ito, mingon ta dali, nasakit na ikabay, mutuo ba ka? Nga na ay kagahom ang Ginoo nga muayon nimo. Nga naman, mahadlok ta, kay basig di nga maayo. O bagan ikasulti mga igsoon, nagduha-duha na ta. Mutuumog sa di mga igsoon, ang first nako nga prayer, mga igsoon, gidinggi nga bata. Dito po ko sa ospital. Grabe pang ampo mga igsoon, in the name of Jesus. Mutuo mo nga muayo ang Ginoo. Pag uli na ko sa balay, nakadawat kog tawag,
Brother G, oh there, mustang bata, patay na. And sometimes, because of that, nag-pray kang maayo, o nga namatay, na mahadlok na ka mo pray. Hindi. Inig-pray, di na ta mo pray, o kaayuhan, mingon na ta, ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Para safe ta. Come on. Kabubuton bitaw sa Ginoo, but at the moment, you pray for healing. Kay duhaman ang pamaagi sa healing sa Ginoo, complete healing or partial healing. Unsa man ang partial healing? Pareho sa gibuhat niyang Lazarus, partial resurrection. Nabuhi si Lazarus pagbalik. Amen? Pero si Lazarus ba wa mamatay? Namatay gihapon nga naman. Dili man full resurrection ang iyang gihatag ato, no. Part man siya nga resurrection. Pero namatay gihapon siya, but at the end he will be resurrected inig abot sa pagbalik sa panahon. Nakita na to? The same thing when you pray for healing, pray with confidence and faith nga, Lord, in the name of Jesus, kabubuton sa Ginoo nga muayo siya. Pag namatay mga igsoon, it's complete healing nga iyahang gihatag. In other words, tuwa na siya sa lugar nga wa na siya arthritis. Kanang mga arthritis ba? Arthritis. Mga arthritis, mga rayuma. Wa na siya high-tech. Kababa ba unsa ng mga sakit nga high-tech, mga igsoon? High blood o diabetic. Giusa lang nato kay mahal man kada check-up, no? Oh. So, imbis high blood o diabetic, high-tech na lang ni. Unsay sakit ni mo, sir? Obsitoy ni Doc. Kay mahal man kay kada check-up. Obosip-on og hutoy. Diba? Ang problema pag ito ni mong hospital, di ka kasudog, di ka kulkugo na itong taas ka yung cotton buds. Magtuo kag moabot sa imuhang utok. Murali ka kabayo, inigana, diyo ko kabantay o walay ka ng, wala tao nga giana sa ilong nga murag, dili mamahimong kabayo, inigana, karong padahon na kada biyahe nimo nya wa kay bakuna. Di ta mahadlok mga igsoon kay kung namatay man gani siya mga igsoon, wa na siya giantos nga balatian. Napabitaw tay kanta sa una mga igsoon nga atong gingon, didto sa langit kalipayng maangkon mo. Ugwa na'y luha nga muagas sa mata mo. Lunlun bulawan lang unyang pagatumban mo. Igsuon ko. Asa ka na? Dari atong bulawan mga igsoon, pero tipang mahala, nagabot ni muskulon, snatson pa. Dito tamak-tamakan lang nas langit mga igsoon. In other words, gidala siya sa lugar nga wa na'y kasakit, it's promotion. But mingawon lang ta. Kaya di naman nato kauban. Come on. Are you with me? But God healed that person completely. Dili partially. But sometimes God healed a person partially. He will make a miracle sa imong balatian nga naayo ka. Naayo sa cancer. But all in all, mga igsoon, God is still sovereign. Unsa man ning God is still sovereign? Siya'y magbuot. Pwede kang mangugat og ampo diha mga igsoon nga mugawas na imong ugat diri sa ulo. Mga igsoon, pero at the end siya ra gyapon magbuot. So ang atong iampo nga ready atong kasing-kasing sa kabubuton sa Ginoo. Pareho ana mga igsoon nga naay mga kaigsuonan diri nga you are called for God's purpose. And then nagkabangga-bangga tagpangita mga igsoon og kanang prosperity, nagkabangga-bangga tagpangita mga igsoon og ika-hawas nato sa atong kagalingon sa kalisod. But then God has called us for a purpose to serve Him. Di kita. It's just a matter of knowing. Mao na nga niingon diri naay tinud-anay nga kalipay sa pagbuhat sa katuyuan sa Dios. So ang maayong balita mga igsoon is
the kingdom of heaven is at hand. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Nga while buhi pa ta mga igsoon, nagbuhat ta sa gusto sa gingharian sa Dios. Lastly, I just want to explain this mga igsoon, kay I just want to change the mindset mga igsoon, nga karon nga gidawat na akong Ginoo, huwat na lang ko, nga kuhaon ko sa Ginoo, kay malangit na ko. But in the period of waiting mga igsoon, naa kay buhaton. Kay kung wa kay buhaton mga igsoon, bation kag kapuol anang period of waiting. Kinsa man ninyo diri nga namoy gipaabot mga igsoon, namoy ka meet up. Nagsabot mo galauna, pagtan-aw nimo, alas 2 na lang, pag message nimo, asa naman ka bro? On the way na ko. On the way na siya, alas 2. Kung wa kay gibuhat kanang usa ka oras, sa puto na ka. Come on. Ngayon nag-abot sa imong kasabot, wa kay kakapangutan na nga nung nadugay, imo day ingnon nga, pre, abi na kog Pilipino ka pre. Indian man day ka? abi na kog Pilipino. Indian, wa ka mo tunga sakto. Ayaw, nga naman, naglagot naman ka, ang imong gihuna-huna, ang imo namang paghuwat, imong sitwasyon. Pero kung naa kay gibuhat on that time, di nakakabantay sa oras. Come on. The same way is true. Nga namang mapulaan man ta sa atong Kristohanong kinabuhi. Nga nung mo dry man ta sa atong Kristohanong kinabuhi. Kay while waiting, nga moabot ang time, okay, dido na ka, balik na ka dito sa langit. Yes, balangit na ko. While waiting, wa man tayo gibuhat mga igsoon. But the kingdom of heaven is not just waiting for us to go to heaven. It's what we are doing while we are here on earth. That's why the Lord's Prayer says, let your kingdom come and let your will be done on earth. Meaning to say we don't have to wait to go to heaven. We can ask for the heaven to come here on earth. Come on. Na kay problema mga igsoon, you just pray that the kingdom of God will come. Ngano man, naaman sa gingharian sa Ginoo ang kasulbadan sa imong problema. Na kay kahadlok, kinsa man nato diri di mahadlok. Nagay nato diri uban isog kaayo pero itsahag uk-ok. Isog kay di mahika pero makakita na kay uk-ok, wa pagay mo duol ang uk-ok, igo lang ni ana siyang pako. Natay kahadlok. Natay kahadlok. In the middle sa imong kahadlok mga igsoon, you can ask for the kingdom of God to come. In the middle sa imong pakigstorya, sa imong katrabaho or sa imong paryente, you can ask for the kingdom of God to come. In the situation, in your conversation. Kay kung ato lang gamiton ning atong huna-huna mga igsoon, og ang atong kasing-kasing, sa tinud-an na ilang mga igsoon, masuko ka sa imong gishiran. Come on. But if you will allow the kingdom of heaven to come, mapuno ka sa gugma sa Ginoo, nga bisan og balibad, insakto, or bisan pag-insulto imong madawat, na akay kalipay diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. No? Sa una mga igsoon, na ako'y giadto, last story, na ako'y giadto mga igsoon, bago pa kong Kristohanon, giadto na ako siya. Nga giingnan ako nga, grabiha lagi, oy, nakadawat jud ko og maayong balita, nga gihigugma dai ko sa Ginoo. Ikaw, na ako i-mention ako, nasayod ba ka nga gihigugma ka sa Ginoo? Kay baka ko sa iyang tubag? Oo. Maubitaw nga na ako sa posisyon nga akong gitrabahoan karon kay gihigugma ko sa Ginoo. Ikaw mo akong gidodohaan, kay wa pa ka graduate. Napalaw ko eh. Bago pa ko gi-compare niya ba ang iyang present situation, dako kog sweldo, na ako'y balay, na ako'y posisyon. Kay ba ako gigugma ko sa Ginoo, ikaw wa ka graduate college.
Inikuli pa ni mo rin, manghuwang pa kagplitin ako. Gigog makas Ginoo. Wow, katingogan. Ay, me. Kung wala kay atmosphere sa gingharian sa Diyos, mo feel ka offended. I'm telling you this, kibaw man ko, nga after ani nga message, musugod na ta og share, musugod na ta og tawag, musugod na tag adto sa atong mga higala og atong i-share ang gugma sa Ginoo. Sultian ta lang mudaan. You ask for the kingdom of God to come sa imuhang gibuhat. Nganuman, kung imo-imuha lang ma-offended ka, masuko ka. Labi nag-ampo ka, nya gitubag ang pag-ampo, nya paghuman og tubag sa pag-ampo, imong imbitahon nga mag-Bible study ta, ito bisihog no. Guba pa dyan kayong naong, bisihog no. Ayaw me. Nya ma-offended ka. Pero kung naa ang gingharian sa Ginoo, it doesn't matter. Nga naman, kay bawo man ka nga, bisag wa ka Bible study, ang Ginoo nakigstorya niya. Amen? So I believe all of us, kay bawo ko gitagaan mo karon sa balang espiritu, no? Nga dili na ta ginunitay og naaatubang sa sulod karon. Ginunatay na ta, pero atubang ta sa gawas. There are lots of people, na kanta ngayon, people need the Lord. People need the Lord. Bisan katong niingon, di na ako kinahanglan. Pila ka buok diri atong giingnan nga, pwede ko mag-ampo ni mo, brother. Ay lang. Ay lang. Di lang ka paampo, bro. Di lang ko paampo. Ay, salamat Ginoo nga di ka magpaampo. Panalangin ni siya, Lord God. Nag-ampoan na ni mo. pero kung na-offended ka, di na dyan kakampo. Hala, sa Ginoo. May man ako. Mantem nawag ka, ha? Pero puno ka sa gingharian sa Diyos, puno ka sa balang espiritu, puno ka sa gugma sa Ginoo, adi ka pampos. Salamat sa Ginoo. Ginoo, magapanalangin nimo, puno ka nimo sa iyang. God bless you, brother. Nanampuan na nimo. Amen? Hallelujah. Do you know that even saying God bless you, it's a declaration and a prayer to them? Hindi ko pa ampo, bro. Kinakid ka ayaw, yung problema na hospital, magigunin mo. God bless you, brother. Akong gideklarar ang panalangin sa Ginoo nimo. Daog ta. Na siya, ay, salamat to, ako ampui. Ikaw pagkawas, oh yeah! Come on. Naay kalipay, nga naman. There is joy in doing the purpose of God. Everything na ikalipay, mga igsoon, na ikalipay. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. So I am praying, no, that the Holy Spirit will fill you up right now. And that He will reveal you the people nga imong kaila. No? Nga tao nga imong kaila nga nanginahanglan sa Ginoo. So I am praying karong kahaponon nga ang Ginoo mo panalangin kaninyo. No? Pwede na ito piyungon atong mga mata karon. Hallelujah. Heavenly Father, nag-ampo ko sa matag usa Ginoo. Salamat sa imong pagpahinumdom kanamo nga aduna kay tawag sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagdihog kanamo Ginoo Lord God nga haron kami Ginoo maka-share Ginoo Lord sa maayong balita. I am declaring the boldness, no? Kaisog nga gikan sa balaang espiritu, ang kamatuuran nga gikan sa imuhang pulong o Dios mauban sa kada usa Ginoo Lord God nga naa diri karon. Bisan kato Ginoo Lord God ang nagtan-aw online, nagampo ko, no, nga ang imong kamatuuran ug ang imong gugma Ginoo Lord God maoy makapahimo kanamo nga musugid sa imuhang maayong balita o Dios. Hallelujah. It's not just about obligado ko, but it's about the love that compels me to do the things that God wants me to do. It's not just about nga because nag-attend ko ani nga church, obligado ko to. No. It's not about doing the things according sa imuhang gusto buhaton, but it's doing the things nga gusto ipabuhat sa Ginoo sa atoa. Father God,
butangi kami sa mga pangalan karon sa among kasing-kasing nga gusto nimong ipaadto, gusto nimong ipakontak, gusto nimong patawagan, gusto nimong paampuan. Even right now, Lord, nga musugid ka, mupakita ka. Oh, imong ibutang sa among mga kasing-kasing karon, Ginoo, the people that you want us to visit, the people that you want us, oh Father God, to share, Lord God, the good news. And I'm praying that the power of the Holy Spirit will be upon them in the mighty name of Jesus. Gamita mi, Lord. Come on. Gamita mi, Ginoo. Standing in your presence, here